Sa mga nagapas pa o pangdekorasyon sa Pasko nga manindot o kaya ras bulsa, kumusta ho ta mga panginabuhi sa paghimog parol ug katunan usab nato ang pagbuhat nini pinaagi sa live report ni Femery Dumabok Pen. Yes, Lan, matag Pasko sagid sa makahatag og good vibes o makahatag og manindot kayo nga colorful ang imong Pasko ang mga Christmas decoration. Hinungdan nga ang usa sa dili gud na mawala sa mga Christmas decoration ang kining mga parol. Hinungdan nga tong gituyo kining corner dinhi sa Dan F. Soto, General Maxilom Avenue, diin nahimutang kining mga manghimuay, kining gagmay ni nga panikay-sikay manghimuay og mga parol dinhi sa maong Dan sa F. Soto ang pamilyang Pagubo. O gani kaganiha nakapa-tutorial na ta diri ni Ma'am Rowena lan sa kung unsaon ni paghimo ilahang mga parol kay matag 5 na katuig ni sila nga naghimo og mga parol dinhing daptita. Di nato nasuta nga ni mahal-mahal gud ma'am no og mga paliton ma'am sa mga gamit gali gikan sa charol ngari sa mga tinpuwil mga kawayan kanan mahal nagyod ang kuan mo na nga kami mutubo sa among pamaligya mga pilang puy tubo ma'am. sa una among baligya sa parol na mo 300 nya dayon og hangyon madarag 280 to 50 pero karon lisod na jud mahal na jud ma'am kay bisag mong palit pa ka nga to sa carbon na amo gina-display din na pareha-pareha ra may presyo sa moa. Oo. Pareha ani nga tuwa karon gisampulan ganina ma'am no kini siya inani nga gidakon tagpila man Kanan siya, ma'am? 24 inches mamo na mo ibaligyag 350 nya hangyoon pa man. Oo. So ganiha ma'am nagpasampol ko nimo magsugod di siya ni Sa skeleton. Skeleton. Kawayan. Kawayan pwede kay recycled ni siya. And then kay badugay-dugay magudlan. So ang musudan nimo ni siya Butangan na mo 10 puwel. 10 puwel. O kanang charol mo na siya charol. O gapil sa decoration kining tin foil. Kani siya ngayon ani. Foil, then garland. Ganiha Garland, nagpasampol na oo. mi ani line. Butangan gini siya rugby. Butang ang rugby kay di na siya Foil. kulit og yung Oh, rugby. so nanatay sample product diri lan sa likod ni Nanay Rowena. So mo ni siya Mo na mong mahitabo. Butanganan pa ni siya o kining flower bulak. And then, dayon dahon. kining dahon-dahon po diya. O nga ni siya po niya ikog-ikog niya. So paspas kay talanoy na natin nahimo diri mga kapuso. Mo na ni siya ang tag 350 ni siya. Sa una tag 250 o tag 280. Oh. Pero kay daghan mamong mga order na ino, usually tag pila ka order inyohang madawat na Katong nangagram ni order mi og 100 dayon 50 dayon 50 dayon ay tag 5 tag 7 amo jud ang buhaton. So pwede ra ba ta makahangyo na kung for example daghan tag order. Oh makahangyo pamahangyo man makahangyo. So pwede ko kay tag 350 may mo ni siyang 300. Ay hatag na mo 320 ma'am. Okay. Lan tungod kay sila wala tawoy ni sila isuga sa ilang panimay kay likod ni mo naman ilang balay hinungdan nga kung mga inarong orasa na gani kilom-kilom na gani Gawas jud mi ma'am. naasa diri sa gawas kaya ang kining naa sila solar nga suga dinhi mo ilahang gigamit nga panuga in taon kay every kanang Pasko ra man po na no last week of kanang October sila magsugod na sa ilang pagpanghimo nining parol and then kung wala gani Pasko mamaligya ay pud mo Prutas sa Redemptoris. Oh. So alang sa tuang niya dihang mga kapuso nga gusto pang mopalit og mga pang Christmas decoration sama lang ni ining parol ani ang pamilyang Pagubo na himutang dinhi sa corner sa F. Soto Street og sa Dan General Maxilom duol ni siya sa usa ka dakong eskwelahan ug padungod sab sa Redemptorist Church nga inyo ra gyud daling makita gani kaganiha lan ubay-ubay nga mga sakyanan ang nanghunong dinhi aron lang mopalit ni ining ilahang mga tinda kay naa ni sila pinakagamay nga tag 100 pesos ug ang pinakadako adunay 600 pesos ug pwede sab sila maka-customize sa ilahang mga order pwede naman mabutangan og kana mga bulb nga mo kantidad og 800 pesos lan. Okay, daghang salamat Femery Dumabok.